Nang hinaot karon ang National Commission on Muslim Filipinos nga mahunong na ang diskriminasyon kalabot sa pagsulob og hijab sa atong mga igsuunang Muslim nga kababayen-an o kalalakin-an. Kinihuman nga adunay mga mingdangop sa ilang buhatan nga dili pasulubon og hijab sa ilang mga trabaho. Pagpasabot sa pangu sa Peace and Building and Conflict Resolution Division nga si Attorney Al Emer Balt atol sa Open Line News Media Forum sa May TV Cebu kaganiha nga unta dili lainon og sabot sa katilingban ang pagsulob og hijab. Gumikan kay kabahin na gyud kini sa kultura sa atong kaigsuonang Muslim. Agi og papakita nga walay dautan o angay kablak-an ang publiko kalabot sa pagsulob og hijab. Usa ka hijab awareness ang gipahigayon sa atong kaigsuonang Muslim sud sa usa ka universidad ning Dakbayan. Tinguha nini mo gyud ang pag-edukar sa katawhan kalabot sa kulturang Muslim. Gani gihimong sumbanan ni Balt ang balaod nun nga gisangat ni Senador Ruben Padilla kalabot sa pagdeklarar sa Pebrero 1 nga World Hijab Day. Nang hinaot si Balt nga sa umaabot, di na magdikidiki ang atong mga igsuonang Muslim sa pagsulob og hijab sa publiko, hilabi na sa mga kababayen-an. It was a simultaneous activity around the country, activity of the National Commission of Filipinos, and the goal is to spread awareness that wearing hijab doesn't mean danger. It doesn't mean an act of terrorism. We want to showcase the world or the Philippines, as the case may be, that wearing hijab is part of our exercising our religion, because there's a reason behind why we wear this hijab. So also one of the goal for that activity is to help our struggling sisters, because they had lots of experiences, encounters during maybe when they go to the malls, when they ride public transportations, that inevitably murag ang effect once makakita ang tao og hijab, uy, Muslim ni, naninga nini. So mo na ang usa sa mong goal nga we should help our sisters. We encourage all the women to wear hijab. Samtang giawhag ni Balt ang atong mga igsuonang Muslim nga gawa sa National Commission on Muslim Filipino, mahimo usab nga makadangop sa mga otoridad kalabot sa diskriminasyon sang nithugot mo kini nga supak ubos sa balaod. Iyang himong sumbanan ang nahitabo sa ilang mga sakop sa usa ka tambalanan ning Dakbayan. Diin sila nag-intern dihang dili unta sila pasulubon ng hijab apan ila ra king napasabot human sa ilang pagpatunga. And aside from the national agency that we are providing, we also have local Muslim affairs. We have one here in Cebu City, we have in Mandawi City, and for sure, there are lots of Muslim affairs, local Muslim affairs all over the country. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.